Balbakwang lubot, literal. Lain na sang pagpanaka og kabalayan mga idol ang nahitabo dito sa among barangay, sa barangay Buktol, Balilihan, Bohol. Naunsa naman taon ng barangay Buktol ay ikaupat na ng balay mga idol. Nagiksaka na sad sa pamailhing mga kawatan. O ang nakuha sa mong kawatan mga idol, gidaginot yun ang bugas. Grabe no. Ultimong bugas kawaton. Grabe. Manginabuhi pa lang mog tarong mga animala mo. Ano gyud nga manginabuhi man gyud mo, ganahan mo ipakaon sa inyong pamilya nga gikan sa pagpangawat, gikan sa kawat. Kapuryaga pa ba ninyong mga klaseng tao eh. Atensyon, Balilihan Police Station nga pinanguluhan sa atong Mayor Attorney Tricia Chato. Na ba mo'y aksyon nga gibuhat anang mga sunod-sunod nga mga pagpanaka o kabalayan diya sa barangay Buktol. Naunsa na may tao ng barangaya oy murag ka na may gibalik-balikan na mga kawatan. Grabe ha. Laktaw rag usa ka adlaw mga idol. Gikan sa pagsaka sa balay sa akong mama. Kagahapon sa kadlawon mga idol. Nabantayan lang sa mong tag-iya sa balay. Nga gipang gubot-gubot na ang ilang mga kabtangan. May gani kay bugas ra ang nakuha sa maong kawatan. Kanus pa kani aksyon ni mga idol no? Unya na baka kini aksyonan. Kung naa nay mga dautan, labaw pa sa kawat ang mahitabo. Simba ko makamata ang tagtungod. Og tungod kay naapiki na ang maong kawatan, nakit-an na sa tagtungod nga mao kini anya kailara. Basin ba og simba ko lang mabunalan ang tagtungod unya madisgrasya. Sus kapait. Hinaot ko nga unta maaksyonan kining mao nga panghitabo diha sa barangay Buktol. Kay grabe na. Ikaupat na nga balay. O di ba daghan na nahitabo pero wala lang igawas. Wala lang ibaw. Pero sigon sa akong nahibawan, ikaupat pa na kabalay ang nasaka sa maong mga kawatan. Wala pa hantod karon, wala pa gyud masakti o gawas nun pa sila. Hinaot ko og sa atong kapitan diya sa barangay Buktol og sa mga barangay tanod nga unta masakpan ta pud na ninyo nga naon tay mga panahon nga magrobing mo unta inyo nang maaktuhan ang maong mga kawatan nga sigig panaka sa mga kabalayan. Maora na ay kay ang barangay Buktol ron grabe. Perting kawatan gawas nun paghapon. Hinaot pa unta nga masulbad na kana nga mga pagpanaka o kabalayan diya sa barangay Buktol, Balilihan, Bohol. Balbakwang lubot, literal.